karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ng atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapa. Wala'y gisulti ni mama nga namatiyan sa pare? Oo. Tinuod mga gitigbas ang pari diya sa sapa sa banlot. Oo. Kinsa ni patay sa pari? Way nakakita. Mao nga way makatudlo kung kinsa nagpatay sa pare. Sword! Sir! Ma'am! O, Karding! Naunsa ka? Anong luspat ka man kaayo? Sir, ma'am! Tabangan niyo si Elisa! Ha? Naunsa si Annalisa? Nabuang! Ha? Nabuang si Annalisa? Muna! Nabuang na si Elisa! Tabangin taong ko ninyo! Dili na siya magkawas yung kwarto! Rodel, dali! Adto na to si Annalisa! Annalisa? Annalisa? Naunsa ka? Usa ba yung magigahadlukan? Annalisa, usa may mong ikadlukan? Annalisa, tubagang ni. Ni Ami si Rodel, ano tabangan ka? Siya. Kinsa ang naa, ha? Annalisa, gawas di sa habol nga imong gibukot. Huwag ka anay kahadlukan. Ni Ami si Rodel, napa si Manoy Karding ni mo, oh. Day, Annalisa, sultiin taong siyang problema, day. Uy, ayaw nagtago-tago day. Unsa man yung imong kadlukan, ha? Naalagi siya. Ang binang habol nga imong gibukot, be. Annalisa. Oh. Annalisa, nagpiyong manggog ka. Abi na ako kung ready na akong umutanaw niya. Makiksulti niya pero dili man di ay. Kinsa man ang buoti mo ipasabot. Si Adela. Kanong naghiskot ka ni Adila? Ni Asiya karon uban nato. Day, ayaw taon may kadluka, day. Uy, kita naman din ni Day na unsa man ka. Naglingkod siya tupad ni Monoy Karding. Ha? Karding, manasmag man lang ka. Ayaw kahadlok ka rin. Huwag tayo nakita. Busa, huwag tayo angin kadlukan. Annalisa, bukang imong mga mata. Unsay imong nakita? Day, Annalisa. Ato na yun ang ipasara ang ikatulon mong mata, day, ha? Nawa na siya. Salamat ka nawa na siya. Annalisa, kalimti na si Adela. Sir, wa ko maguna-una ni Adela. Mutong nga na magina siya kalit sa kong duol. Huna-huna lang nimo kanang tanan. Busa ayaw na hatagi og dili. Dili ni na ko huna-huna lang, Ma'am Sabrina. Sir Rodel, nagpakita gid sa Adela na ako. Unya magpakiluoy siya na ako. Unsa may iyang isulti nimo? Tabagi ko. Nangayon siya pakitabang na ako. Mausag ka na ang gisuwat sa kong laptop, Annalisa. Annalisa, walang kami nimo binuangi lang. Wa ko yun ako na nga magbinuang, Ma'am, sir. Unsa nakita mo kang Adela? Unsa man siya? Unsa itsura ni Adela? Kay mo nakita? Nagsulob siya og puti. Nga dunay lace sa liog. Mao ka nang iyang gisulpob sa katapusan akong pagkakita niya. Sigurado kasi mong nakita, Annalisa? Oh, ma'am, sir. Og dugid kadugo siya. May sabat siya siya ko. Babaw siyang agtang. Ha? Agoy, Annalisa. Nagpatuloy sa kanang imong imagination, day. Dili na imagination lang nako, Manay Karding.
Nakasiguro gid ko sa kong nakita. Sir Rodel, wa mulaya si Adela. Sa ako nakita niya, patay na siya. Ug wa siya mahibutang. Rodel, maayo tingali nga. At tulang una sa dakong bahay si Annalisa. Dili mahimo nga mag-inusara lang siya permi din sa ila. Way problema. Salamat, Sir Rodel. At lang mi sa budiga matug si Annalisa. Wa mo tisod. Ako lang to lipihan. May bakanting kwarto sa silong. Adto sa Annalisa dito matog. Salamat, Sir Rodel. Annalisa, kuyog na mo karon. Okay na ka din sa papa nimong kwarto, Annalisa? Ma'am, dili ka masako si Ma'am Mercy nga ni ako din matog. Si Sir Rodel na nimo ang bahala sa pagpahibaw ni Ma'am Mercy. At imanaon ang imong kaagalingon, ha? Salamat, Mama. Ayun ako na Ang importante, nga may kauban ka kanunay. Bota na gyud ni mo, Ma'am Sabrina, no? Naluoy lang ko nimo, Annalisa. Unsa man ron, Ma'am? Maon ron ang mga lalaki nga muihaw sa mga hayop alang sa among kasal ni Rodel. Ma'am Sabrina, may higayon ka pa. Ha? Higayon sa unsa man? May higayon ka pa sa pagbiya din eh. Annalisa, unsa ko nang gipanulti nimo? Manong palayason manggid ko nimo. Bispiras na sa among kasal ni Rodel. Dili mahimong biyaan ko si Rodel. Kung mahal mong imong kaugalingon, mulayas ka. Annalisa, di na ko biyaan si Rodel. Bisak unsay mahitabo. Pero, may mahitabo ni mo karong gabi na, Ma'am Sabrina. Ma'am, may sikreto ko nga isulti ni mo. Unsa ka na? Wa lagi mulaya si Adela, Ma'am. Gipatay siya. Unsa? Nakita ko siya kanina. May samad siya sa o. May hanti nga nagtaroy siyang dukan. Unsa? Mao ka nang ako nakita, Ma'am. Gipatay si Adela. Annalisa, ayo pagsultik sama, ana. Tingali tunay makabati nimo. Tinuod ang akong gisulti, Ma'am. Makaluluoy ka ko, dili ka mutuon ako. Kasal na namo ugma ni Rodel, Annalisa. Ugwa na makababag ini. Ma'am Sabrina. Sige na. Sige na, pahuway na. Sige na. Mahimong ubananti kasi mong kwarto, Ma'am. Annalisa. Sige na, Ma'am Sabrina. Tuguti ko nga bantayan ka. Sige. Pahuway lang muna diha. Kato. Kung makapahuway ka na, mahimo ka mo sa kasakong kwarto. Sige, Ma'am. Daga naman daing tao sa gawas. Sige. Unahan ninyo ang mga baboy. Noel mo, ikaw na bahala sa mga luto. Sige dyan. Hello, guys! Oh, may mga bayot na nga nangapwet. Ay, manang bride! Ito na si Sabrina. Dali na mo, dali. Sa sala lang sila kutob, ha? Si Tita Mercy, nagmata pa di ay. Dili mo magkiat, ha? Yes, mother, behave me. Kain si Sabrina, ma. Di ara ko, Rodel. Wow! What is the problema ning now sa bride? Uy, kagwapa ba di ani? Hello, ma'am. Hello. Sayo lang mi kay sayo man kain yung kasal, ugma. Ay, okay ra. Okay ra, Kirit. Kanang kwarto ha. Anha mo diha. Okay. Hay ang Buddha. Naani anang maong kwarto. Gibali na di ay ang akong Buddha, diha, tita. Dito pa mo to sa akong kwarto. Naana sa manikin ang Buddha. Lakaw, tanawan ninyo. Okay, girl. Dali na mo. Ang make-up, dadan ninyo, ha? Mayo tingali nga mapahuway ka na lang. Di man ko katukon, Rodel. Kinahanglan mo pahuway ka. Kay kasal na to ugma. Pahuway na, Sabrina. Mayo ng gwapa ka ugma. Ano ba? Naunsa na sila? Ano ba nangyari dito?
susiyo na to. Ngano ang sa hitabo din ini. Ma'am, tanawang Buddha sa manikin! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadna kong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!